Congresswoman Didi Cagas, good morning, ma'am. Good morning, Mike. Yes, Good ma'am. morning, usab sa kanang naminaw sa imong programa. Okay. May buntag. May buntag. Okay, ma'am, karon ang pinakaunang adlaw, distribution sa mga relief goods nga gipang-repack din ha sa atong mga volunteers sa Kapitolyo. Ma'am, unsay pamaagi ani? Tanan ba matagaan ani? Una sa tanan, Mike, atong pasalamatan si Governor, si Vice Governor, ug ang mga board members kay sila ang nag-approve kaga atong Monday pa to ilang session. Unya kagabi nalipay kay ko nga gipay balo ko nga murag pito tingali ni ka sakyanan i-deploy ni Governor para sa atong mga kalain-lain barangay. Sa akong naibaw-an niya murag sa Bansalan una karon. Bansalan, okay. Bansalan. Oo. So wako kay baw ug unsa gyud ang detail pero nalipay kay kugda ko nga naninguha ang atong mga leader sa probinsya. So bali sa isa ka adlaw ron, bansalan tanan katong pito ka mga dagkong trucks, ma'am. Oo. Tinuod pito. na Mike. Gusto sa ko moban pero naglikay ko kay nako ko'y bana. Yes, ma'am. Ako'y anak, nako'y apo. So niara ko sa balay but kagahapon Mike. Nisibat gi ko diri kay akong gitanaw ang akong area sa Holy Land dito sa Baluta kay Bansalan. Okay. Wapo na kayo. Unya di lang ko mangimbitar kay lockdown man ta karon. Lockdown, oo. Inig ka humana nga wala na ikuyaw. Pwede na mo makabisita. Diha na. Oo. Oh, diha Pohon. na. Okay. Pero amo lang hangyo katawan og mga tumo kinanlan ang inyong sitina. Kanang dili mo pareha sa na imong amiga nga imong dimension kaganina nga hapit na naghubo nga way angay. Dili pwede na dito sa Hulilan. Oo, bawal. Kinanlan disente kay sagrado man na. Mag-ilis siya, mag-ilis. Mag-ilis gyud. Adi po sa diya angayan dito kay basig mahulog ako mga birhen dito. Na. Ay. Dili angayan. Katuanan So kagahapon may kuman na naniud tumi dito. Uban ni kapitan unya ang iyang gisaway na sa si Eric. Wara gi kay katunga oy sa gibuhat ni Eric. So pagkahuman ni adto ko sa Kapatagan on the way na mga gulay sa Dublin na malit ko may sako-sako. Kay gusto gid nako Mike nga bahala na makagasto ko basta dili lang ako ang mapustukan. Mura gid the best Mike. Opo. Unya nakakuha ako og kuan kining carrot, Chinese cabbage, unya sayote. Na agipatuyo ginako nagpakuha ang sayote food Mike. Nga nakakuan ko talong o kuan kining mga batong. Munay akong gihimo niya nay tamatis Mike matod pa sa tao akang Ma'am Didi di ay ni salamat di ay kaninyo no kay inyo kong gihatagan og privilege nga makapalit ko sa inyong i-harvest nga mga gulay para sa katawhan. Wow. Nanapoy atangan ang atong mga kaigsuunan. Nanapoy atangan. Gulay. Unya karon Mike, nag-repack na pud mi sa mga gulay. Unya na-repack kan good meatloaf o beef o meatloaf. Amo sang gi-repack karon. Ini dili ni sa gobyerno, personal ko ni. Yes, ma'am. Kay gusto ko mutabang. Kay katong mga tao nga sapian ba? Maaghat. Niladera, Maaghat sila. Pwede man sila mag-donate o unsa ilang mahatag para sa katawhan. Ang kanang paracetamol, ug naamoy ihatag kay importante sa nato. Maka kuan man sa ni sa usa ka pharmaceutical dinhi sa Digos palitag botag usa ka karton. Pila ra gud nang usa ka karton unya atong i-distribute sa atong katawhan. Yes. O kinsa tong mga duga-dugaan dili na ta magbuhat nga pangayuan mo. Kamo na mismo ang muhatag kay may man mo kay namo sa aircon ang kining atong mga katawhan uban
lisod gid kaayo ang panginabuhi. Wala mo gibatig kagutom, ana. Kagutom, tinoda, Mike. Ang importante karon, Mike, bisag unsa kadaghan sa imong kwarta, ug wala na imo trabaho, Kana, na ba kay mapalit? kana gyud. Muna'y pangutana, Mike. Mhm. Ako, dili ko magsapayan o kapila ko atakihon, Mhm. kay katapusan na nako ni ron. Mhm. Di, daog manghapon ko, kay pasabot anak, Mike, ang tawa mo tuon niya. Gani ka karon gani ma'am, giatake na po ka karong buntaga. Bahala na siya. Oh. Ala, wa man po'y mutuuhan na niya, wa galing nakadaog. Wala gyud. Dana po'y nagulog, anak, Mike. Unya, ang akong nang ikasulti, anak, Mike, I left it to God to decide what was just for me. Kining gitawag, Mike, nga faith shammer. It was normal for people to criticize us. Criticism is the pastime for Filipinos o kining mga kating dila. He said an anger and resentment have failed the hearts of those who are against him. So, bahala na siya basta kay naghimo kong kaayuhan. Personal na ko nga kwarta. I don't care. And who is she, by the way? She's nothing with the people of Davao del Sur. So, Mike, dili ta madiril, ana, Yes, ma'am. atong himuon ang atong pwede mahimo. Say makaayo. Kanya karon na distorya minigo kagahapon sa hapon na ang sunto amo sang ariglahon karong adlaw. Okay. So ready na ang distribution, Mike, magsabot lang taon-taon kay gipalinya na ako kada gikan sa son sa 1, 2, 3 hangtod sa 6 street sa Estrada. Amo gid ang kumanon karong adlaw. Unya na ko'y gipakapin nga corn beef o meatloaf para amo nang i-distribute gawa sa gulay. Asa ma'am sa Estrada, Estrada 1st, 2nd, 3rd, hangtod sa 6. tanang household ma'am. Tungod kay ako uning personal, Mike, di sa ko Okay. I have to be frank nga dili sad ko maka-afford og tanan akong hatagan. Yes ma'am. Oo. Hinaot unta ang naminaw makasabot Yeah. na kutob rasad ko ni ana. Basta kay nakatabang ko sa kining nagkinanlan yun kaayo. Correct. Sama Yes ma'am. pananglitan din ha sa 3rd, 4th, sa 5th silingan ni Jimmy Chin kanang pamilya in town na murag na buang-buang. Muna yung gusto na ko hatagan. Aron na sila sa yung makaon. Yes ma'am. Ako nang gihanyo ang tanan nga naminaw. Personal ko ni dili kini gobyerno. Unya di sa ko ka-afford nga hatagan ang tanan. Ang katong the less privilege mo gito'y unahon na ko hatag. Opo. Unya in terms Mike, Yes ma'am. matagan ba ka sa tanan? Matud pa sa imong pinaka-way angay nga amiga. Oo. Ang kanang wa na mo hatagi ko no. Mao gyud. Kaya ba nimo? Correct. Dato man gyud na ma'am, dato man gyud na. Dato magkaka. Oo. Sige. Inumdumi na si Presidente Duterte naghanyo nato nga this is not the time to criticize. This is the time that we are going to understand, support each other kay ang gobyerno dili kaya sa gobyerno. Presidente na galing na. Ako unsanan ko, tagas lang ko sa Digos. Pero naninguha. Naninguha ko nga mapaabot na ko ang akong nahuna sa mga tao nga makahatag ko ginagmay sa ilang panginanlanon. Muna ang importante, Mike. Opo, Dili ma'am. ang pag-BI sa usa ka tao nga nagkunahuna o kaayuhan. Yes ma'am. Kamong naminaw ka nako. Kami si Dudo, si Mark ug ako. Dili sa namo kaya hatagan ng tanan. Kay ang among giuna ang katugayong less privilege. Sa kuan sa Iran galing nangayo namang galing sila og ayuda sa ubang nga countries nga magpatabang. Unsa nakakita sa Digos?
Kay matod panigo, ang kanang kwarta karon nga ilang gi-aprobahan atong niaging sesyon. Dili ra na igo. Kay daghan kay nurses, doctors, may galing kay naapa kay masweldohan nga doctors. Kung sa nakagway nurses o doctors, asa na paingon ta? Muna Nga ikaw, makikibuhat din na ayaw panghilabot sa butang nga dili ni mo pud kaya. Ay pagpangilabot, tama na imong pagpanghimaraot na mo kay nato tulog sa pila ka tuigan. Karon, suklan ta ka. Unya, i-discuss ko na sa DILG ang imong mga paratang. Kay karong panahon na Mike, nagtinandan kita sa suporta sa matag-usa ka nato. Kinsa katong duga-dugaan, ihatod ninyo like a canwood, unsa pa na. Kay Tambal. aron atong ihatag balik sa katawhan. Yes, ma'am. Okay. Ma'am, Unya, kining kwarta, Mike, sunduhan natong nurses, doctors, ang tubig, ang kuryente. ilang accommodation, ma'am, sa hotel kay syempre 14 days po na sila dito, di po na sila pwede mo uli silang balay. Sila. Oo. Unya, naapa, Mike, ang Occidental, ipadala pa ilang masakiton sa atong Davao del Sur. Yes, oo. Asa man day ang ilang kining ilang funding para sa ilang hospital. Ilang igo sa ato. Magpadala pa sila. Asa kani sa South Bato or North Cotabato. Pwede kay nato. Pero karon bisod na kayo tungod kay atong gipreparar kung unsay mahitabo kung dunay mga positibo nga atong ibutang diha. Daghan pa gi-appropriatan ana Mike, like for example ang mga kwarto para sa frontliners na dili na makauli sa ila, na sila kwarto sarili nila, nga dito sila matulog, dito sila maligo, tanan. Muna'y sabto ninyo, dili ang kay ngano nang ambisyon ka pa nga mudagan. Ito wow, okay daw daog. Ayaw pa pangilabot na ako, kay wa ko nang hilabot nimo. Wala gyud. Wa ko nang hilabot nimo. Ang akong katuyuan karon, Mike, sakit kaining nahitabo karon. Kay dili lalim. Ito nga balikan siya Congresswoman Didi Cagas. Medyo murag feeling nako nga murag emosyonal na si Kong Didi. Kay luyo sa mga panghitabo na agihapoy sigig pangdaot. Morbida ni Ay, hello ma'am. Hello, Mike. Yes ma'am. Nagpait, bisag sa US galing, Mike. Di galing nila kaya. Di gyud. Ako pang probinsya. Kita pa Unya, dire. kining syudad, o galing nin makahatag. Nagproviso lang nga motabang sa ospital. O may nakahatag ang munisipyo, ang syudad. Asa man mo? Mayor, vice mayor, councilors. Asa mo? Si Dodo lang ang inyong nakitaan nga mo'y naghimo o kaayuhan anang garatong tanan. Si Mark ang gihimo nga bisag dili siya gusto nga mo gawas. Nigawas siya aron maaprobahan lang ang kwarta nga gamito nato aning atong preset sa atong health. Ayaw mo maging anak kay dili mo na po sibugan. Kung dili sa mo atras, akong ipadayon putol sa akong mahimo kung unsay akong kaya sa akong personal nga kwarta nga akong ihatag sa katawhan. Kamong mga katawhan nga naminaw kanako karon. Ako kini ang inyong congresswoman. Sab kami si Governor kay dili nato kaya ang tanan hatagan. Bisag gusto pa namo muhatag tutog ragid ni ana. Inaot nga unsa nga inyong sabto. Unya may malipay kay ko maminaw sa nagpasalamat bisag kulay lang. Malipayon kay sila Mike. Yes ma'am. Unya gahapon nay nag-test nga ngano kuno ang tulo kami sa tulugan nagkuha sa tulo sila dito. So ato ning kuanon Mike at ibanon sa akong tawagan ang kapitan kung pila sila kabuo
Kay human sa sunto at tunasan ko sa tulugan. Tulugan Ang Hagunoy, matanaw, ma'am. kumanata sa matanaw, Mike. Yes, ma'am. 79 packs of vegetables o kuan. 20 ka boxes nga kape. Sunmig creamy white coffee. Una, hurot akong sa kape din ni Mike. Wala ko'y kape. Si Kinina lang beef o meatloaf na akong kuan, apod-apod lang, o ginagnay. Basta kay nay maabot sa tao. Bisag kape na lang, ma'am, ang hihatag unta, wala man. Bisag kape na Ambot lang. lang. Ako, I don't care about her. Okay, ma'am. Kaya wa kasi angay bisag sa TV, maug ako ing ana akong naong di ko mo appear sa TV. Ako ganing ko hilig og pakudak kay may lagi untag gwapa kay tabak kay okay lang niya hinawayon kayo pero ang iyang kaugalingon nawayunon kaayo ayaw pagpasilabot nako kay ako naghimo ko kaayuhan alang sa katawan ikaw naa ba ka Okay. ako ayaw pangilabot kay suklan pagitika unsa may imong nahimo naa ba kay nahatag na kaayuhan pero dili nato usik-usikan ang panahon Mike. Try to explain to the people kung unsay gihimo sa probinsya. Yes, ma'am.